Davao Oriental sikan nga quarter PPOC meeting. Mas mopalikon matod pa sa koordinasyon sa mga government agency sa probinsya. Atong sayron pinaagi ni katropang Vicente Pichon IV. XFM Report. Nabuto sa paglaom ang baguhay pa lamang na humang second quarter Provincial Peace and Order Council o KONPIPO kaniadtong milabayng adlaw nga gitabungan mismo sa gobernador sa lalawigan sa Davao Oriental kauban ang mga kadagkuan sa nagkadayang unipormadong ahensya lagip na ang mga nagkadayang buhatan sa lokal nga panggamhanan. Ang maong PIPOC meeting gipangunahan mismo ni Davao Oriental Governor Nelson Boy de Anghirang kung sa diin tataw nga nagpakita og positibong hiskutanan alang sa kahimtang sa kalinaw ug hapsay ang masusing gituki sa Provincial Peace and Order Council kung sa diin gihisgutan ang mga kalampusan sa ilang ikaduhang kwarter ning tuiga. Nanguna sa mga hisgutanan sa konseho mao ang lig-on nga panagtambayayong sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno nga mauusab ang gilantaw nga nagunang hinungdan sa padayon nga pag-uswag sa peace and order situation sa tibuok probinsya. Atol sa maong meeting gipresentar ang nagkalain-laing accomplishment reports og mga resolusyon nga nakaangkla sa mas epektibong pagdumala sa seguridad, kaluwasan ug kayuhan sa katawhan. Lakip usab sa sentrong agenda mao ang pag-aprobar sa Joint PIPOC PDC resolution nga mo reactivate sa Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon PTF-LCAC o kon ang usa ka lakang aron mas mapaligon pa ang koordinasyon o pagpatuman sa Executive Order Number 70 Series of 2028 sa lokal nga level. Dugang pa niini sa gipresentar nga report sa 1001st Infantry Pag-asa Brigade pinagi sa commanding officer niini nga si Brigadier General Vince James Di Bantilan, Philippine Army, gipahayag niini nga ang padayon nga kalihukan ubos sa internal security operations o external security operations hingpit nga makabot pinaagi sa whole of government o whole of society approach kung sa diin dili lamang seguridad ang tutukan kundi ang pilosab ang paghatag og batakang serbisyo, pagpakunhod sa kakabos o pagpalambo sa mga komunidad nga kaniadto labawng naapektuhan sa insurhensiya. Gidugang pa ni Brigadier General Bantilan nga ang kalinaw dili lamang makabot pinaagi sa operasyon sa militar o kapulisan apan kun dili pinaagi usab sa inklusibong kalambuan. Samtang sa bahin sa Davao Oriental Police Provincial Office gipresentar usab ni Dopo Provincial Director Police Colonel Richie Siong Bukol ang mga lig-on nga kampanya sa kapulisan sa tibuok probinsya batok sa kriminalidad o iligal nga kalihukan. Lagip sa naglangkob sa taho ni Colonel Bukol mao mga operasyon kontra iligal nga droga, loose firearms, smuggling sa sigarilyo, illegal gambling, illegal logging o illegal fishing. Samtang gidugang pa ni PD Bukol nga hugot nga nagpadayon ang kampanya batok mga wanted persons o mga hugot nga implementasyon sa Republic Act 4136 o kon ang Land Transportation and Traffic Code o mga lokal nga ordinansa aron masigurado nga makabot gayod ang kahapsay sa kadalanan o disiplina sa publiko. Sa kinatibukan, gipatayag sa PIPOC Council members nga magpadayon ang ilang focus sa pagpalig-on sa interagency coordination o integrasyon sa peace and order initiatives pinagi sa lig-on nga pagtinabangay sa gobyerno o komunidad o tungod diini mas mapadayon ang malungtarong kalinaw, kaluwasan o kayuhan sa katawhan sa probinsya. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa naghiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.